sus! Sige rin mo ungan sa kulat ba sir? Grabe ka. Grabe Ay, day. sir, okay Grabe na day. ta. Okay na day. Okay na day. Okay na day. Tanawad ako sa imong kuan sir, with notebook. 20 lang lagi ni sir. Ha? Alangan, tag-20 raman imong inadlaw na ako. Walang adlaw-adlaw na to ng 20. Ha? Okay na to 20. Okay na to 20. Babe, ano siya regalo ni mo na ako? Pag-abot sa atong 20th anniversary. Dalhon ta ka sa Africa. Maloy. Ka-sweet good. Unya, sa atong 50th anniversary. Hindi na dahil takakuang dito. Ay. Hala ka, uy. Kadaghan sa buhok. Kagamay sa sanga. Kung saan gusto ni mo, daghan ng sanga, gamay ang buhok. Uy, Kap. Oh, Labay sa nibi. ikoy. Kapoy ra. Dako, kaya kong pagmahay nga nung nakigminyo ko nimo. Ikapoy lagi ko, kita ka sa kong trabaho. Oh. Sasong kabalo pa lang dahil ko. Di yun ko, makigminyo nimo. Gamahay man gani ko. Oh, ano nang mahay man ka? Una-una ikaw gipangkan, ako'y gipangkon. Mahal, naka-utang kagwarta ni paring Edwin gabi eh. Wala lagi mahal. Ang gusto mong good niya, nga ako ang bayad. May nilang mahal kay, huwag kami sugot. Langan, gidugo man ko karon. Maong ugma na lang. Kay Kaplodi, problemado lagi ka. Naman good ko'y problema. Unsay ako'y kita. Ka magtiayon naman ta. Imong problema. Ako na pong problema. So, atuan ang problema. Dako kita problema. Nabuntis na to atong katabang. Ano mo, kay kang tawana ka? Gamay pa kay kang tagbadidoy, kusog pa kay kang mababae. Yes, dako lang yung kagbangag. Yay! Sir, mayo kay nakadiri. Nari tay libreng tuli sa barangay. Tuloy naman ko, ma'am. Adto niya mo, sir, ha? Tanawa, di ba tuloy na ko? Oh, tanawa. Oh. Di man ikaw, imong anak, sir ba, dad-adid to. Dobe, tanaw daw ko, be. Nagsanga-sanga pa, ma'am. Dugaan mo. Nagyo. Ayo, delivery. Ayo. Ay, kuya. Ay. Gabi Ma'am, delivery, ma'am. Tita Diwata. Pila man na, kuya. 1.5 ni siya, ma'am. Ali, ma'am, kinalang ba ni siya proof, ma'am? Oh? Oh. Wow! Dali. Para makita niya. Ano gini, kuya? Ano gini? Ano gina, ma'am? 1.5 din na, ma'am. 1.5. Ang five, wala ba yung kwarta ko rin, kuya, pambayad. Hindi na lang sa sulod. Ang bayad? Ha? Dali. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! 2 hours later. Kuya, bayad ako, ha? Ma'am, bayad na mo guna, ma'am. Salamat, ma'am, ha? Ayo. Ma'am, kanang maningil ta ko, ma'am. Ano na, sir? Wala para bukoy kwarta. Ay, dating gawin na lang, sir. Patungan na itan. Ma'am, kinanglan, hindi mo bayaran, ma'am. Dali, sir. Kanitilapan na ko ng ibo. Ma'am, dili naman pwede, ma'am. Bali-balihan ko murag sinugbat. Dali lang kayo. Dali na kayo. Dili Dali. naman pwede, ma'am. Lahat naman, ma'am. A few moments later. Ah, sir. Fully paid na ko, ha? Nakapatong na ka. Nag-resign nag-collector, ma'am, oy. Nag-resign nag-collector. Naano ko sa Order District, ma'am. Dali, iman yung mong bilo. Biyari din na, ma'am. Salamat, mama. Ay, napudli. Oy, Kap. Nako'y challenge sa imuha. Pag napatindog ni mo ni, pwede niyo makauban bisan kinsang babae. Patindogo ni? Patindugo lang na ni mo. Ay, naadyan kay babae. Naadyan kay babae. Ha?